Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. May adlaw kaninyo mga listeners. Karon mag-upload na pud tanong kay naka-edit ta. Bumubo ran siya pero at least maka-upload ta. Ug kini atong bag-o nga episode mga listeners. Ana-ana ni part 1. Ug maghimot tag reaction ang duha ni ka sender, duha ra ni sa kadramahan nga maghimo lang tag reaction para natay mabalag gamay para di ta may serious content. O kining first round mga listeners ang nagpadala ani ginganan kini og Idmar, no? Ayang istorya ani nga mauwaw siya magpatuli, no? Gikan sa pagabata hantod nagdako litaw na siya, maulaw gyapon siya, kay pisot siya. No, naadyo day tao nga mauwaw, no, kanang mahadlok og kanang tulion. Mao nga nagmahay siya ba nga kuan pisot siya kay nakauyab man siya. Unya sa ending nindot po diyang istorya. Nagpaminawa lang yung mga listeners. Kini atong sender sa kini atong ikaduha nga drama, babae ni ang nagpadala ni, pangalan og Marina. Mga listeners, lahi po ni iya kay ang istorya ani nga ang lalaki nga iyang maganahan, no, sa sinugdan dili sa ganahan unya hantod nga mauman jud iyang nadayo, no, mga listeners. So nindot pod iyang story nga di nato mahibaw-an nga makauyab di ay unya dili sila ang nagkadayon. O kini nga si Marina nga wa jud ni sa ganahi aning lakiha nga hantod sa kadugayan mao man jud iyang nagustuhan. O mao lang to mga listeners, no? 2 rounds lang ta. Mubo lang listeners pero perminti na ko ga-upload mga listeners maski mubo lang siya. Importante nga maka-upload ta. O ato nang sugdan atong ana-ana part 1 ug sugdan na atong drama ana-ana part 1. Ako si Idmar, ginaingon, di gid maayo sa usa ka lalaki nga sa bata pa mahadlok magpatuli. Kay kung mudako ka, ikaw ra gyapon nung mauwaw sa imong pagkaikaw. Oning nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimo nga mahikalimtan. Ay, mauna ni ron. Mauna ni. Ha? Resulta sa imong pagkadlukan magpatuli sa gamay ka pa. Ha? Mauwaw ka nga, manguyab kay mahadlok kang may bawang nga ikaw. Pisot. Hinaya lang tingog mo tayo. Mahinay Mahinay ito, tao to, mauwaw to. Pisot. Mauna, mauwaw ka bang di ay. Unya, ngayong wa ka man patuli. Mo bitaw nga nagbasol ko tayo. Di pa uhay ang tanan ko. Di pa di uhay ang tanan. Ha? Ya? Ha? Kaya kuyog ta? Kuyog. Asa man ta? At doon ta si Inkupidong yung mga... Inkupidong ba? Ito apuyo sa ibabaw. Ha? Dias bakilig ba? Basig buhi pa to. Tanya. Patuli ta. Patuli ta kanya. Tanya. Pagkang-pakang naman ni kanyang magpatuli ta. Di ko. Pagkang-pakang unsa ba ka? Di, lagi ko, tay. Ipakang ka nga ni mo. Di ko, bahala na. Mauwaw ko tayo nga patuli nga dako na ko. Ay, unsa may mo, kudli. Taas na ba rin kayo nga kuha tayo, niya dako pag yun, mauwaw ko eh. Busa, bahala og magpabilin ko piso tayo, di ko magpatuli. Unsa? Ay, ikaw, tingnan kung kuan ba, katong Marlene ba, kung nakagusto ka niya. Aw, okay ka no, wa kay gusto. Dako kay siya gusto ko ni mo gaw. Kaya nakagusto yung siya na mo, love yung kuno kaniya, wa kay gusto, nara ni mo. Mo ba? Sa may una ni mo. Ha? Tinida, dugaya raban ako nangandoy ko nga makauyab ko. Ulipay kay siya gaw, kay pa. Mo ba? Sige. Nakagusto rin ka na. Oo, gusto na lang. Oo, mo na, lipay sa samutan na gaw. Kung mo na, ala, sige, digahin na dito. Oh, ginagahi si imong gugma. Lamiar man ng Marlene gaw, oy. Igo na si imo nga
Mahong tik-tik ako, tiking-ting yun ka. Gaw. Gaw mo rin pakatagkan. Sounds Gaw ko, kaning- kibaw ko na na eh. Taking-ting yun mo ba? Gaw. Hmm. May problema gaw. Ano man? Kanang kuan ba? Murag ka nag-uul ko ka, ha? Ano ka, ha? Kuan gaw kanang... Oh, ano na? Muwang nang naon ni mo, ha? Ay! Pagong nang naon ni mo? Kailangan mo ko di pangupaw. Ay! Kuan gaw. Kanang... Ato-ato rin gaw ah. Hindi man. Pisot pa ko gaw. Dugay na dugay. Bound din. Ikagaw ko tanong sa mga eh. Oo nga, ay, wala yung problema eh. Problema din ha. Ato di ay. Kanang, pisot mo mga ka no? Anong lagi gaw? Ano mo mga patuli? Mao lagi na lagi. Ahak biyay ni eh. Sus. Gusto gidunta ko bay. Gusto gidunta gid ko makatilaw gaw. Pero... Basi di mo dayon og dako akong uyab. Kung masayod nga pisot ko. Atay pa. Unahon na tagon sa may buhato na imong kapisot ha. Palay gamay bigay ni Lisboy mo tik-tik na. Binuon. Tabangin ko gaw. Tabangin ko gaw. Kuan lang. Kaning inanion lang ni mo gaw ha. Unsa man? Kung magkauyab yun mo anang Marlene gaw. Oo. Nigdaan mo sa hotel. Ay pasigaang sugas kwarto. Ha? Oh. Kanang ngit-ngit ang palibot. Kanang di makita imo ha ba nga pisot. Nga muradul-dul bang tatagak ba? Oh. Ha? Bitaw lang, gusto na. Inunahan ang buhaton ako gaw. Di na ako pasigaw ng suga sa kwarto. Aron Sige. di niya makita ang ako ah. O anak lang. Sige. Ang ginawa ko gaw. Salamat kayo gaw ah. Okay. Salamat kayo. Okay. Salamat kay Day Marlene ha nga imo din kong gisugot. Kana tungod kay nakagusto man to kanimo. Apan, Edmar, di na baya ko virgin. May duwa na kalalaki nga niagi na ako nga pulos nakatilaw gyud na ako. Ay, okay ra uy. Wa ko'y labot sa imong kagahapon. Ang importante nga uyab na ta. Salamat, Edmar. Ugma mag-date ha. Oh, sige. Sawan ta ang duha ta kagugma sa usa ka mabugnaw nga lawak, Edmar. Sukad karon pag ko kasuway og kuan sa babae. Mauli. Bisag ngit-ngit ka na katultol di ka sa kuwan da. Dali ra kay nitultulon. Oo mo dun tayo. Sa, ako pipay ka pa ko, pi. Pipay ka pa ko. Kaning Wow. ay. Kataas o kadako. Malin. Kalami. Saron. Sige pa. Tay pa sa uy, ayaw mo inuot ako, uy. Lami kayo. Ayo undang. Sa di ba ang tik-tik, uy. Ha? Ala. Gusto ning ibuin man, uy. O mani. Ano man ni, uy. Isot di ay ka. Oo, Marlene. Uwa pa kong matuli, day. Pisot pa ko. Bantog na bang tik-tik kay pisot di ay ka. Hingi, kinala magpatuli sa ka, uy. Kaya di ko gusto ng lalaki nga pisot. Mauwa mo kung magpatuloy, day. Okay lang magunigod. Suma. Ako bitaw ning pareha. Pareha man lagi tang. Oo, bitaw. Lami man. Oo. Di ko ganahan og lalaki nga pisot, uy. Busa ko, di ka magpatuli. Karon-karon dayon, magbuwag ta. Magbuwag ta, Edmar. Day Marlene. May aputlon niya. Kung gusto ka nga magkabalik mo ni Marlene na imong uyab, no? Kinyahangan nga mapatuli jud ka. Di, lagi ko magpatuli tay. Pidagin kawan. Kahit na kining tuli, ang nakuha tayo ay. Kaya mauwa pag yung tayo magpatuli, kay tiguang na ko. Maso itong gamiton. Oh, Atsa. maso mo yun. Ang buti ba eh? Binual yun eh mo tayo. Nala. Di, lagi ko tayo dito. Ano yung tawag laing babae nga imong kuan ka ng uyabon nga na makasaka yubo. Kanyang babae nga musugot nga makauyab og makabanya og lalaki nga pisot. Pisot. Tunto kang dako. Sa gamay pa ka. Wa ka di magpatuli. Ay, bahala ka eh. Bahala ka sa buhay mo. Unsa? Si Tilma nga atong kababata nga dito na magpuyos Manila. Niya na sa ato? Oo, gaw. Sana siya ka doktora, gaw. Kanhinan ko na siya po yun. Doktora? Itong dapit. Daga ba siya? Musta to siya ni mo? Uy, Oh. gaga pa? Oo, saan? Oh, yamata nang musta pa ginako? Doktora di siya? Tura
Yun na. On some day siya nga pagka-doktora. Ha? Ibog ra ba kay ko anong bayahan, ha? Wa gyud ko malimot ana niya sa una nga elementarya pa ta. O lagi, Tilma, ibog kay ko nimo. Ako sad, ipog ka nimo. Pero di man ko ganahan ni mo, oy, kay pisot pa man ka. Ingon man si Rowel nga nahadlok ko no ka nga magpatuli. O bitaw, mahadlo ko kay sakit mo nang patuli gud. Kung di ka magpatuli, nga inigdako na to, manguyab ka na ko. Di, juta ka sugton do. Kay di bagay ako ganahan ng pisot. Ah, lain na sa nimo eh. Bata pa ganita, giskot mo kag uyab-uyab. Wa gyud ko malimot ana nga ibog kay siya nako pero mao lagi, di siya ganahan kay kung pisot pa. Sas, bidan. Kung mao na idag istorya diha, pang yabi din ha. Ha? Oh. O di ka kay mauwaw kung magkauyab na mo. Ah. Ay siya naman niya matuli ni mo. Gawruil. Salamat Doktora Tilma, kay imo kong gisugot. Kanya tungod kay sukad pa ka ni Adto sa elementary pa ta. Nga nagkakustudit ko nimo at Mar. Oh, Gani, ikaw hinungdan nga mibalik ko din sa atong dapit. pero kining doktora, kuan ka nang Naibaw na ko, oy. Ha? Noon sa ikabalakaan ni mo. Ayaw kabalaka. Doktor na ko, busa. Ako lay tuli ni mo. unsa? Ikaw mutuli na ko? Naibaw ko nga hangtod karon pisot ka pa. Oh, Busa, gawin na, magpakasal na ta. Og human sa tong kasal. Wa sa tay tulion sa taka. Yamakap na ako kung ko gid akong pasalamat ko ni Tilma. Kung mauwaw magpatuli, tura man siya. Tamong kasal, gituli dayon ko sa asawa kong doktor. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marina, ginaingon nga ang lalaki nga dili gyud nimo ganahan sa kadukayan, maura usab ang imong magustuhan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikling. Oy, mao ba? Manuroy na sad mo karon sa imong uyab nga si Edward. Oh ma, Domingo man ron, manuroy na sad mi. Hoy, Marina. Kanus amang gid mo magpakasalan ng Edward, ha? Ingon pang Edward maay nga, unya na ko na may magpakasal kun, muda ko ng kwarta nga iyang natiko. Ah, binuang ng istorya, ha? Kanus apa man mo dako ng iyang tinigom. Unya na kun muborot na ng imong tiyan. Ma, Hoy, Marina. Tan-aw na ko anang Edward, no? Wa gyud nay gusto nimo. Ang imo rang pagkababay ang iyang giapas. Sige lang panuroy. Sige buhat anang butang nga angay ang buhaton sa minyo. Mamabdos ka gani unya siritan ka ng Edward. Aw mukanta ka gyud unya og mahay. ma. Ma, sa Edward. Nena siya, ma. Wa oray palibak ang kanahan ay. Uri na ta, day. Dong. Ikaw, pagkasing larang, day. Alakalamin. Bag-o pa ko no siyang mikaon og bakasi. Bibigani ko be. Ako'y atubang ining kanahan be. Ma, lagi istorya og batis Edward mo, eh. Mangluod niya na, di na magpakita na ako, ma. Pitag binis mama, uy. Sundan ko siya pa. Nang ikaw lagi na naog, lagi. Di man ikay akong uyab. Si Marina man nga imong anak. Hoy Edward. Unsa man? Wa gyud kay plano nga mo pakasal sa akong anak. Ha? Prangkahi ko no ko og istorya be. Murag imo ra man tingali nang gipahimusla ng akong anak. Unsa man? Mo pakasal ka sa akong anak o dili? Tubag! Alam pang isog na kay musamot ka bati mong nauna. Unsay bati? Ako, bati kog naong. Musamot ba, musamot. Ah, Edward, tana dong. Ma, ko pangugat ko dahil blood ba ka basig atakihon niya kasi hoy Marina. Why gusto ni mo ning tawhana? Maong buwagi siya ha. Buwagi gyud siya Marina. ikaw pa. Ibaw gid kang way gusto sa mama nimo. Imugit siyang paglaguton, uy. High blood di na sa mama. Ay da, ako siyang gisumog, uy. Kung dili si kanahan ako, nga may may umaga, di siya ko mamugos, uy. Kasi may nag-ingon ni Mugod. Hindi siya ganahan. Gusto man gani siya makasal na dayon ta. Ah, daan, di ito pa isuot ni mama ni mo, uy. Doon lang tas motel. Taxi driver, likod des to, oh. Marina. Kilok, alingin mag-ipo. Ano, alam? Tambak na may
na yung bako, no? Isun kay ko ron kay ikaw ko pagkasi. Ay, bako, ha? Uy. Oy, milagro da. Nga mianhi kasi mo nga dili hubog. Mao man ay gusto ni mo na nga di ko magubog-hubog. Aron sugtong ko ni Marina ba? Maong ni ako, dili ko hubog. Akaning, nang, ay mas Marina. Ay, waron din hisi mo. Asam di ay? To gidana sa ni Edward. Animal kini si Edward. Nahibaw ko nga way gusto si Edward ni Marina. Ilan ang binuangan? Di gani niya palayan si Marina. Patyon ko siya. Si mo. Si mo, bisag wa ko'y gusto atong Edward. Pero dili ko musugot nga patyon mo siya. Kay uyaban sila ni Marina. Ug mahal ni Marina ang maong lalaki. Gibinuangan na siya ng tawhana ng... Bantay lagi din ako si Edward. Bantay din ako siya. Tana, magawas na niya sa motel na. Nagpawa na ko eh. Luya ng ako. Sa sunod sang adlaw, balik ka niya. Kining dong, magpakasal na lang tabi. Bahala ko, gamay na lang ang imuhang hikay ko. Basta makasal lang dito. Unya lagi ng kasal lagi. Gamay pa kayo tinigom na ko. Basta ayaw na pagsutan ng kasal. Bahala lang kung di pa na magkasal. Basta pirmita magkaturtsak na may importante. Dili ang kasal. Tana, magawas na. Ay luya ng ako. Tikot ko. Ano rin na? Oo, mga na. Doon na ilang uyab si Edward. Iya lang yung binukangan. No sa mo man taon kayong mata, eh. Buwag yun na na. Mahal kay ko ni Edward, tiyo. Busa di may tabo ngayon kung binuangan. Di ba? Binukangan. Ano mo to, okay? Nai-6 video ni sa kong cellphone. Pasa ni Soon kong higala ni Edward. Ano ya? Tanawa. Hihatag ni Soon nga higala ni Edward, ha? Tanawa. Ano mo to kang dagkababae si Edward, tanawa. Hayop ka! Imo lang di ko gibinuangan. Mauting di ka mapakasan ako kay may lain ka ding babae. Wala ka pa naman sa paglimodi mo. Oo. Daghan mo babayas kong kinabuhi. Basta ka lang nahibaw na ka. Sige, magbuwag ta. Buwag na ta ba rin na. Kaya na kay lami. Tagbaw na ko ni mo. Kabaan ka rin ako, Edward. Kabaan ka rin! Ang amaw nga si mo ay. Humbog na sad kami ang his amo. Ay, kaya. Nangihi man tingnan ning amaw. Ni arba to bang sa bintana niya akong kwarto. Oh, hala. Kabayo. Kadako. Oh, dong si mo. Dong, dali dong. Dayon dali sa taas dong. Bahala ko diri sa mama. Dali dong si mo. Saka diri sa taas dong. Salamat ay Marina. Hindi mo nang isugot ipatugyak. Umansa na itabo na mo ni si mo. Agad ko dahil siya og kasal. Og nakasalgid ni. Nakasalgid ko sa lalaki nga kaniadto wa ko'y gusto. Apan karon, sangko na sa langit ang akong kalipay nga siyang ako na. Ug mao to mga listeners, no? Atong ana-ana part 1 ug set out dai ni Oscar Abayadog. Salamat kanimo Oscar na pirmi ka nagkapaminaw sa atong mga drama. Salamat kay kanimo.